Karuna ni gipadako ni Senator Amy Marcos gani ang upang pong mga sektor sa atong katilingban naingon nga ininis mong mga kooperatiba na mauuntay mutabang sa atong mga mag-uuma. Mao na pud mismo ang ni patay sa atong mga mag-uuma tungod kay namalit sila og barato nga bugas gikan sa laing nasod og ilang ibaligya din ni depende lang, may mga lugar nga barato napoy mga lugar nga mahal, apan barato ang ilang kumprada gikan dito sa laing nasod. Ug imo ning tan-awon mga higala, dako gyud ni kaayo siyang dagok sa atong mga mag-uuma ini pag-import og bugas. Una sa tanan, unahon unta og palit ang bugas sa atong mag-uuma kaysa mo import. Tan-awa ra gyud ang bugas karon dinhi sa ato ah, matud pa sa mga balita tag 12 pesos na lang ngadto sa 15 pesos ang kilo sa humay. Dito sa Negros, tungod kay COVID karon, daghang mag-uuma ang walay trabaho, wala pa intay maayong abot ang ilang kagamhanang probinsyal, maoy na malit sa humay sa mga mag-uuma og 19, no, mas taas kaysa palit sa merkado nga tag 12 pesos. Ipalit og 19, buhan na nga itong mga mag-uuma indis ka imo tagaan o ginabang kadtong diferensya sa presyo muna ito'y tabang sa itong mga mag-uuma nining panahon sa pandemya, no? So atong i-appreciate ang provincial government sa Negros tungod kay indis mamalit siya sa laing sources sa bugas, iya unang gitabangan ang iyang mga kaugalingong mga mag-uuma, iyang gipalit sa mahal nga kantidad. Ang atong ang mga abot sa atong nahukumay sa mga mag-uuma dinhi sa tuwa nang hatag ta og tag 8 ka kilo nga bugas, watay bisan usa kakilo nagipalit sa atong mga mag-uuma. Tanan na itong bugas na ipanghatag sa atong kagamhanang probinsyal, puro pinalit gikan sa gawas, at least gawas sa probinsya. O niya kay kining gipalitan aning ang mga farmers cooperatives, most likely mga importers ni og bugas ng mga kaila usab sa ato gobernador sa panahon sa siya pa ang sekretaryo sa Department of Agriculture. Ang kantidad sa palit nila matud pa sa report 50 pesos kuno matag kilo. Ang computation normally sa humay doble ang presyo sa bugas. Kaya nga no, ang usa ka sakong humay kung galing ko na matunga na lang nakasakong bugas, ato pa mumahal ang presyo sa bugas. So kundusi ang palit sa humay, inigaling ana ang bugas ana 25 ra po'y palit. Di ba luoy ang mag-uuma? O kini pa lang unta ang ipalit o 50 sa atong mag-uuma at sa atong kagamanang probinsyal, dili ba duna muginang sa dayon natong farmer og laing 25 pesos kada kilo? Tutal ipang hatag na maghihapon na sa katawan, di man nataguan og warehouse, pila kasako ang atong gipalit, ha? Nigasto pa ining tagwalo ka kilo og sinto praktikali 180 milyones ka pesos para tabangan ang mag-uuma nga dili bulanon.
we did not spend a single cent to buy the produce sa atong kauwata mo palit sa abot sa atong kaugalingon mga mag-uuma. Aron unta sila katabangan, aron unta sila kuan o si tawag ining mo arang-arang ang ilang kita, makapalit sila sa unsa ilang gipanginahanglan. Unya mag-budget ta og 4.5 billion kay mangutang ta. Ha? Para infrastruktura o unsa pa. Mas importante ning abot sa atong mag-uuma kaysa infrastruktura. Kanang budget tugiyon na nato sa sunod na pod. Apan pagpasabot lang. No? Nilong pag 600 million apan kadaghanan ini infrastructure. Ha? Kung ikaw maoy gobernador, kung ikaw may batik ka sa kalisod sa imong mga mulupyo, nganong adto man ka mopalit o produkto nga makatabang sa laing mag-uuma nga ang imong kaugalingong mag-uuma galisod man? Unsa ay diferensya sa atong mag-uuma nga imong tabangan kaysa mag-uuma nga dili under nimo ka ikaw gobernador ka sa mga Bulanon, dili ka gobernador sa mga Vietnamese, di hindi katuhuan nga kining bugas i-import sa mga gipalitan. Ano mo tabang manta sa laing nasod? Unsa may naa dito kung palito ni mong sikwit na pisos gikan dito sa mga dealers nga dagko nga mga kooperatiba, bisag imong mapalit pa ng 40 pesos lang diri sa atong mag-uuma, 40 nang dipahiya sa atong mag-uuma. Sige, matagisgot ng mga ekonomista ni mga gadana to, di ba gaisgot ra og pump priming? Usahon yung pag-pump prime ko ng imong kwarta tuwa sa laing lugar ni mong gidala. Kung mo pump prime ka, anhi sa imong lugar na ang kwarta. Maunay huna-huna og ekonomista, imong tanahon di ang baguna ang farmer, imong gipalit og duse ang tananitan ang palit, duse imong paliton 19, butang lang natong ipalit imong 40 pesos ang bugas, indis 25, suniginan siya ang farmer og dugang 15 pesos. Ngayon mo ka ng 15 pesos, dili na gamitin sa farmer o palit kong sutan para sa mananagat? Magikan sa mananagat? Dili na niya gamitin o palit o mga pagkaon? Gikan sa mga tindahan nga magsira na kay walay halin? Di ba imong gipump prime ang ekonomiya tungod kay imong gitagaan o dugang spending power ang atong konsumidor pinaagi sa imong pagpalit sa ilang produkto, produkto sa mag-uuma, sa kantidad nga makatabang nila. That's why makita nimo ang diferensya. Kita na malita o bugas sa laing nasod, wata mo ingon nga ani tanan palita. Kay dili man ta makasupply. Bisag sa 180 million, ipalit lang ang tatabisag worth 10 to 15 million na bugas din sa atua. Doon na naon tatay 15 gis sa 15 milyones nga kwarta nga galibot-libot sa mga lungsod na to ron. Asa naman ang gis o 15 milyones? Tua galibot-libot sa Vietnam, tua galibot-libot sa Nueva Ecija. Asa man di ay ang atong constituent titos, di ba isi, ha? Mauni siyang nibalik lang ni sa atong una-una tungod kay Nigawas Mangod sa news nga si Senator Amy Marcos nipuna nining
paglisod-lisod sa atong mga kaugalingong mag-uuma tungod ining importation sa bugas sa mga dagkong kooperatiba sa mga mag-uuma. No? And naku, unta pong atong pagsalig sa atong gobernador nga makasabot siya na ining problema ha, tungod kay siya gud ang kanhi Secretary of Agriculture. Diba? So sa iyang panahon naman din kung siya bugas sa Pilipinas, nag-import po siya kung unsay kulang. Apan sa unang panginahanglan din eh, kung unsay ikasupply sa Pilipinas, ipalit niya during his time as Secretary of Agriculture. Ang kulang, may iyang ipalit sa gawas. Nga nung dili man na din eh, gihimo sa atong lalawigang bulanon. Kapaliton, una, ang abot sa atong mga mag-uuma ug ang kakuwangon sa ilang supply way paliton sa gawas. Mao na ibuti pasabot sa pamprimeng. Ang ato bitaw inilang presidente nga taga Bohol mao bitaw to sa gauna sa Filipino First Policy. Indis mamalita og produkto nga gikan sa laing nasod. Kung duna lang tayo produkto nga ninhi sa atong nasod nga pupareho o gamit sa produkto sa laing nasod, palito na to una ang produkto nga made in the Philippines. Kanto siya bulanon og dughan. Pwede pasabot, the only way is kut-sikut mangutag development, no? Meeting-meeting ta o development, ah, maghimo ta o development plan. Ang saman, ang area nga diretso pa makatabang sa atong katawhan, nga pareho raman ang gasto. Mupalit kang bugas, kaibong ipangatag. Mupalit kagyapon kag bugas pero din hilang unahon ang bugas sa Bohol. Aron na nga to intang mga farmers. Malipay, bahala ko ng ilang baligya 25, imong palitog 50. Sagdi lang. 50 po dito sa pikas, dito po di mo palit. Ganon, imong mga alkansiyo ng mga bulanon. Palita lang ng 50. Tungod kay kanang diferensya na mauunay makatabang sa mga tao nga sigig dunay ang ungo sa ato kagamanan kay gutom kay way tabang. Apan kung imong paliton ng ilang bugas sa mahal na kantidad, di na sila magingungo. Di po reklamo ang mga mangingisda kay daghan naman po mag-uuma mamalit sa ilang abot nga isda. Di na po reklamo ang mga tindahan nga gagmay. Kaya nga naman, mudaghan na po na mag-uuma nga mamalit o guban nila panginahanglan sa gagmay nga tindahan. Na na po yung mga farmers nga mukhaon sa mga restaurant. So magkadaghan ang mga on sa restaurant tungod kay imong gipalit ang ilang produkto sa taas ka kantidad. Ang may tabo mao nga ang restaurant naghaghalin. So sa may tabo mangu ipabalik og trabaho ang mga waiters nga sa una gitangtang tungod ining pandemya. So sa imong pagpalit sa bugas sa mag-uuma, daghan kag mga negosyo nga natabangan, daghan kag mga tao nga natabangan. Pero sa imong pamaagi nga dito hinung kapalit sa bugas dito sa gawas sa atong probinsya, imong gigutom ang ekonomiya sa atong probinsya, imong gikuwaan o gahom ang atong probinsya nga mas dali-dali unta mo asinso, mag-abre naman sa atas sa atong turismo. Ha? Asa man din sila supply kundili maayo o abot ang atong mga farmer. Kinsa man dai ganahan pa manguma kung maunis ang kalakiha.
we failed in our agriculture because our leaders failed to entice, palpak o pakyas ang atong mga lideres sa pag-inganyo sa atong mga kabataan na eskwila mo ang agriculture kay naay kwarta sa agriculture. Kung saan mo po nila pagganag eskwila na mismo ang atong kagamanan di man mo tabang sa atong kaugalingong agrikultura at tuman mamanit o bugas sa laing dapit. Aber, kung saan man yung pag-claim na ikaw anda mo suporta sa agrikultura kung adto kapalit sa abot sa laing probinsya o dili abot sa imong kaugalingon na konstituente.